guys, murag ready na si Ado. Nagluto siya ko ano, niyabo. Na yun. Ayaw sa daghanap bitsin do. Ano naman? Meron yan. Naghalang kay na oy. Napumikuan kani isda nga bangos. Usa ra ka buok do? Kulang naman ay na ay. Kahurot yan yung Oh, mga na may on niya. Kung saan oras na ron da? sunsi. Alas. Gamay na lang kulang alas 11 eh. Dara na ha, ipait-pait budol-budol na ha. Tara na mga lamas. Mga lamas. Gatuo si Kirby ganina baki daw ni. Makila ang baki? Sure oy. Hugawa po da ng baki kilawon. Muli mo siguro na makaya do. Amang limon mon. Ay, ing. Ah, Sam si Maing. Oy. Pino. Mau tidak kali muda tu, try. Man, limon. Mau kata kumpulai sa unay. Pagka teman bi. Suka. Limon. Yotin suka. Yan na, pura-pura yan na. Kamu tas sila tu, kampus sila. Uy, ayaw ni. Ayaw pug pusang silib eh. Ita ay dili ko kakaunan na di ay. Alang ka ay. Tara ang pipino dagko kayo ha. Kasa pa niyang pipino nga. Nagpahil din na. Si Maing og si Ado ang nagtrabaho. Oh, diba guys? Happy na maluto guys. Ang kusinero karon si Ado. Kabalo ka maluto do. Giunsa man to nimo mo ka nang hinaw. Dapat tay. Hinaw pud unta ka ba? Labian ang pitingin. Bino mag bili ni sa YouTube ni. Ingon ka magtula. Ay, ang kayo. Mani lami ay. Mabisi ka ay. Tawag dito is kinilaw nga bango, ha? Sinuglaw. Ano man? Sugba, tula, kilaw. Yun mo ba? Sinuglaw. Sinuglaw, me. Yung mga taga-tula? Ay, na, yapin lang mo ito. Tubig. Sinuglaw. Sinugba, tinula o Kilaw. kilaw. Mo na siya ang meaning. Awaw po ka ng hinaw do. Sugba, tula, si mana si Nog. Kuot ba kasi mong lubot? Sinuglaw. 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 Dara. Plana ni mo na. Di ba gibutangan naman ni mo na ganina? Oh. Sin man eh. Ang dagana pula ng kuan. Uy, dagan kayong sili. Ay, gamay rin. Tingnan na hinuparata. Mura na nag-inunan. Wah. Dara suka oh. Sige, yan na. Ano wala? Sige, butang. Sige, bang, sige. Ako din bang. Sige, sabi. Ayo. Ayo, ba? Nilagyan na namin ng suka. Ano kadaghan? Kamay ra unta to. Hindi kasi sila makaluto, guys. Hindi kasi sila makaluto. Basta man daw. Malang eh. Amon. Uy, bulpen. Ito na guys, mga una sila. Iisbog na dira. Yan. Kinilaw, dala sinuglaw. Nga kay bitsin do ay? Nga kay bitsin. Usa ta. Ayaw manamday kaon. Lord, salamat sa grasya nga gihatag Lord kay sponsor ni Kagawad Ado. Ay nakadaog siya sortes gahapon dayon win-1 ra man pon. Kay salamat Lord. Ali na ay. Mami guys mo. Hello. Tako asa tuyok pati halanga. Sinula. Ilaw yung bangos na nila pa ito. Tulog buo. Halang. Pre. Langa ay. Dalang. Luto na lang kung kanon eh. Ano pa daw? Di mahalang nga. Ini halang. Wala, hilaw lang. Mabusog wala kita kasi doon. Wala ilang gibutang og adlaw. Ila pili gibutang og kuan. Yung ka Wala dito ka. May ba dito nga nagbalon sa kuwan Ernest?
Yeah. Ayun. Domingo, wala duty na. Ang baso rin. Wah, Bulan ko na. Pagka eh. Nah, Dapat sinahayo, may abi eh. dito niya. Sakti niya. Baso ako. Mga bana. Hindi ka ba? Baso niya. Huwag mo din mo. Nagulan ta eh. Diba, mablan ka? Ay, isa kong tubig yun. Ngayon ko 20 bis. 20 ba? Tubig yun, hindi na balik. Wala ko. Ito? Tubig. Tubig. Balik ba? Wala lagi. Wala sa inyong ay. Ang narabay. Narabay magsuon. Masukunin magsuon sa yung bayaran. Sabi siya, mukbang na siya. Naman. Halang man ang nila lami ang ta. Pila din mo ito na. Baye. Ha? Tulog. Hindi na magulang. Minit na. Wala ko na siya kauli. Uli. Ay, saan niya? Gagawin mo. Minit na. Diyo. Gaasa mo na siya. Hindi. Sindi? Yung naman ko na ito ya. Kailangan ka dun. Naninda. Nasugot po yung papang nasa dre. Amiga, mas na ako mahuli. Abot na na. Ganyan ang gadirike. Ang bangus ba? Kay nai-uwil siya no? Nai-uwil no? Tambok. Oh. Isa din, tapit ha? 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 Wala eh. Masay, isa linan. Ang tama na sound. Wala, di man mabuka. Di man na mista man ka sa mangga ay, lamit tao na to ay. Ayaw ka pa, mister? Hapon namin nabot. Ay, balo ya! Ang tapos naman. Ay. Alam ah. Ay. Ito may baso dito. Man. Yabot tong kuano kape. Ayaw tong awan na. Ay. Okay, tingapan. Hindi mo may naman eh. Yung apa naman eh. Wala ah. Ayaw eh. Babaw. Ayaw tong haba. Babaw ba? Naman ingo. Aso. Sa? Ano? Wala lagi mga baso. Oh. Ano ba sa inyo kayo na? Ay, wala dyan. Sohon. Tikas balay. Ano pa ako kaya kung mama si paghugat? Ano lang sir, no? Ha? Maglugo pa siya na. Pero, ulit tinadaan. Muna. Shit, manakagkaon? Harap tau niya. Oh.
Diyan na, ganyan mo ito. Ay, lumayan ba? Namoy. Yo. Ikaw bro, sige kita na yung agta. Agta. Sabi, unahin ko na. Mababal ka. Kami pinilang bangus lo. Gamay ro nya, wala urot. Tambok man. Hindi kamay lang. Sa Hindi tino? na kukul halang kayo ay. Hindi na kukul. Kami kayo nasunog ba na? Ang tarong bukan dito. Sa tino, may pagpasan na pet. Ikaw ba nagburot? Hindi ka nagpino. Ano ang pambayo pet? Hindi na may kamahon. Gauhin mo na ha. Ha? Kumutuuan na ha. Eh! Guys, Ano magbulan? i-cheat ako ha.